Karong adlaw September 21 gipahigayon ang tinuig nga rally sa mga progresibong grupo gikan sa Fuente Osmeña tumong dinhi sa Dancolon alang sa padayong patimaan sa deklarasyon sa martial law sa kanhi diktador Ferdinand Marcos Sr. Ginumduman sa maong grupo ang mga human rights violations, ang paghugno sa ekonomiya ug korupsyon ubos sa administrasyon Marcos Sr. Naglanog-lanog sa kadalanan sa dakbayan sa Sugbo ang mga sentimento sa mga progresibong grupo sa pagsiguro nga di malimtan ang kaagi sa mga Pilipino kaniadto ubos sa diktador nga si Ferdinand Marcos Sr. Ginisubay sa pagtimaan karong adlaw sa deklarasyon sa Proclamation No. 1081 o martial law ni adtong September 21 tuig 1972. Never again, never again. Dala ang ilang mga props o placards, mimarcha mga sakop sa samahan ng ex-detainees laban sa detensyon at aresto o selda, Bayan Central Visayas, youth groups sama sa Stand USC ug uban pa, gikan sa Fuente Osmeña Rotonda, paingon sa Dancolon. Gawa sa paghinumdum sa martial law na mahayag sab ang maong mga grupo sa ilahang mga demanda gikan sa gobyerno sama sa pagtuman sa katungod sa mga mamumuo, wage increase, pagpadangat sa academic ug press freedom ug ang pagpakgang sa pagpang-abuso sa gahom sa mga politiko. Mibutyag ang chairperson sa Bayan Central Visayas, Jaime Panglinawan Sr., nga parihas ra ang kahimtang sa nasod gikan sa administrasyon sa amahan nga si Marcos Sr. hangtod karon sa administrasyon sa iyang anak nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Mauna nga among ipaabot karon, pariha gihapon ang kahimtang nato, gilubong ta sa utang panahon sa diktadurang Marcos, gilubong sa utang ang Pilipinas karon pod sa iyang anak nga si Bongbong Marcos, at the same time padayon gihapon ang pag-anto sa katawhang Pilipino, dili na mo malimtan ang grabing human rights violation. Sobra 3,000 ang gipangpatay biktima sa extrajudicial killing panahon sa diktadurang Marcos. Usasab sa gidemanda sa mga grupo, mao ang hustisya alang sa mga mag-uuma. Bidetalye si Panglinawan nga hangtod karon wala gihapon gitubag sa gobyerno ang gipangayo nila nga reforma sa yuta. For example, sa ato mga magsuunang mag-uma, no? Sa ato mga igsuunang mag-uma padayon karon nga imbis tubagon ang ilahang demanda sa tinuod nga reforma sa yuta, land conversion, crop conversion, nga naghikaw na hinuon sa ilahang kahimtang sa pagpanguma. Mao ganin ni resulta gani nga atong nasod nahimo ng number 1 nga importer no sa bugas. Imbes agricultural ang nasod, walay igong suporta atong gobyerno. At the same time pod ang tubag sa gobyerno sa demanda sa atong mag-uma, militarisasyon. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa May TV, Cebu.